Ready, go. Ini ka 4, ito tingog. Na 1, 2, stop. 1, 2, 3. Hindi mo din 4. Ini ka 7, anak. So, meron ka anak, ikaw may pasabot. Ikaw may continue. Kung anak, say mo continue. Basta na yung number na yung 4, hindi mo din tingog. Ano lang? Wala lang ang direction. Kaya 7 ako. Abang anywhere kung 7. Wala ikaw, wala yun. Kung so, 1. 1 pa 7. Yan pa sa 7. 1 na sa 7 na ko to. Sa 7, anak. 7 na. Woman, may naduwa ako eh. Ayun na lang sa'yo na. Ako rin pa wala kayo sa katulagan na magpagmuto. 1, 2, 3. Masih kami naman sa kaya kurang kagagap pa. Kurang si Joy, kurang si Joy. Attention, babysit. Iba ko
3. Pwede yung 4. Pwede yung 4. Ikaw yun. Ikaw yun. 1, 2, 5. 6. 7 na na? 1. 3. Pwede mo 4. Palibog. Pasok sa... My God! Di ba naging ani matas paradise? Pwede na dyan mag-camping day no? Good evening. Noro talibuan? Nalihog ng toothbrush? Sisay ka nang mag-read bitaw mi ni Uy, gabi. nice! Di Uy! maganana siya og marshmallow. Mag-pretend lang. Mag-pretend na siya nga kayo. Nice and damn! Lami. Di, ganyan ba ito sa Parang bayan? ice cream! Huwag ko din na lang tukogwan. Lalanay na kayo ang first. Ano pa ka? No, ice cream! Ano na lang. Sana na kay- guys, more. S'mores! More. Gitulo kang More. Grabe Brian. Ganda na No? daag sis. Kamag to. Ayak ka ni Brian, oh, masabod ka na. Siguro naman yung more. Diba ko? Ano ma'am? Ano na yan? Yung kag-smoke nga marshmallow. No, after one, some more. Smoke na marshmallow, ha? After one Kay kag-smoke. bite. Nalamian sila ba? So, some more. Nalahay mo some more. Siguro kasi natin. Tapos ano yung kagayhan mo? Mahilig matatamis. Mura na siguro niya. Mura siya Oreo. Kaya ba nang ilang Oreo ba na siya nga chocolate na ilang Oreo nga cookies. Isagol pa dyan kay chocolate filling pa dyan. Hoy, luka man ron. Ayaw Ming. Ano kay lapte? Lala. Dagan or po siya. Kanon na lang dito. Kapoy si Sugba. Yan lang nga. Kaya mas kami ano si Lugba. Ano ang lanay? Ano manisiga lang kahoy. Puro bagang anak kayo sa ilaw mo dyan. Para go pa na rikas og ikaw pa ko na mangitag nga nga kahoy kara adlaw mo man diyan. Kalamay ra ba dito? Bugi pa man eh. Antay lamok na. Pila ka kabog camp sa igo ani na? Basta ka na siya kay 4-4 man na sila sa ato pa. 8. Then ang sa gawas kay 15 maximum Sino ang bang sila. maligid? So 6 na lang. Wala So maligid. more or less Bring your own tent ne? tulo ka tent or pat. Dili, pwede ka muabang nila. Ah, magdadala ra ako tent. Kung magdala Magdala ka, babayad 350. gihapon. 350. 315 yun, duha na. Good for 2 gyapon. Ratan lamang ko. Eh, naitaw na po itong Kalay. Talawin. As in, Sige, sige sige, sa pangapin. man.
Talaga naglaktakliyok-liyok. Daga nagkakubag-kubag sila. Hindi mo sud sa una-una nga kanang kuan. Hmm. Hindi mo sud sa una-una nang kanang naitiaw kay nga na. Hindi ka kuha na. Di man mo entertain, depende mo kung entertain ang mga idea gud. Nalad po biya si Jessel ug maginusara. Daga nang na space bang nga bakante dam katong night now. Hello kon ba. Kisan tapad mo ma'am. Nagtukon ko na kamay di sila. Unda na sugbaron. Undang yan. Manay, luto na. Hi guys! Thank you for watching. Hope you like my video. And please don't forget to like and subscribe down below. Thank you guys. Stay safe everyone. Bye.